Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Higala, kumusta og mayong adlaw kanatong tanan. Welcome na usab sa atong pagpanag-uban sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Og nalipay ko nga nagpadayon ka sa tuon niini nga isgutanan nato ug karon atong hisgutan usa ka dako usab nga importante usab kaayo nga hisgutanan tungod kining pagsunod sa atong mga namunuan. Kining tungod na sa mga naglingkod sa atong katungdanan ang sabay atong obligasyon kanila nga sundon man nato kinsa kining namunuan kanato. Akong basahon ang kasulatan nga naa sa Roma 13:1 ngadto sa 6. Sabaton pa, kinahanglan ang tanan mutahod sa mga punuan sa lungsod kay walay pamunuan nga dili tinugutan sa Dios. Ang mga kagamhanan karon tinukod sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug nagbuhat niini silutan gayud. Kay ang mga punuan dili angay kadlukan niadtong nagbuhat sa mayo o dili sa nagbuhat og dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon kahinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kayuhan. Apan kung magbuhat kamo og dautan, angay kamong mahadlok kanila kay silutan gayud kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios niadtong nagbuhat og dautan. Tuon niini tahoran ninyo ang mga punuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios kundi tungod sa konsensya usab. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamo og mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa bayad kamo buhis sa inyong pagkalumulupyo ug buhis sa inyong kabtangan o ikapakita ang inyong pagtahod o pagpasidungog kanilang tanan. Mo kadto ang Biblia nga atong gihisgutan karong panahon na. Sa atong gisaysay mga binati nga mga kaigsuonan, makita nato nga kining mga tawo nga nagsupak-supak sa atong paggobyerno ug naghimog mga rebellion di ini maayo kining mga tao nga mga soberbio kayo sa kagamhanan nga sila magsunod wag ini siya gitugot ang ilang gihimo mo ra gyud ang pagguba sa paggobyerno ug pandaot sa nas mga gamhanan di siya maayo. Daghan nagantos tungod sa dili pagsinabtanay labi na kining mga militanteng mga grupo sige lag rally sige lag paghimog mga baylenting buhat di siya ni maayo. Dili makatarunganon ang paggobyerno ug sa pagkabuta sa kagubot. Mo ni mga panahon lagi karon nga sige rally may tungod na sa mga kasaypanan kuno sa paggobyerno. Apan mao lang ini mo masay sinugdan sa mga kagubot sa atong palibot. Inugdan usab nga wala nay kalambuan nga mahitabo. Giingon lagi sa kasulatan nga sila gigamit man gyapon na sila sa Ginoo para sa ato. Ang apostol nakita nga walay gobyerno nga mo patigbabaw sa iyang katawhan kawas kun kini gitakda o gidihugan sa Dios. Mao nga kining gobyerno nato diri sa atong nasod Ginoo magyapon nagbuot niini. Mo hinungdan nga ingon ini ang dagan sa atong palibot. So ato na lang ning dawaton bisan tuod nga naay mga kasaypanan. Kung imong susihon pag-ayaw ang mga pulong sa apostol ngadto sa mga hintil makita nimo ang talagsaong gipakita. Usa na niini ang tanang kagamhanan gitakda sa Dios tungod kay walay butang nga namugna luyo sa iyang kahibalo ug kabubuton. Siya ang supak sa kagamhanan sa Dios, supak usab siya sa Dios. Sa ato pa kung atong pagbisugan ang gobyerno sama ra kay bisog butas sa Ginoo. Siya nga mobatok sa otoridad adunay tukmang silot. Ang Dios nagtawag sa mga ministro ug mga presidente aron adunay kahadlukan ang mga kriminal ug mga tigpakaron ingnon aron nga ipatuman ang hustisya uban ang kaalam ug kaangayan. Ug ngadto sa mga nagbuhat og matarong dili angay bahadlok nagkinahanglan sila nga
matarong nga gobyerno kinsa gitawag isip ministro sa Dios aron dasigon ang mga matarong nga nagpadayon sa ilang lig-on nga pagpangalagad. So kini gihimo sa tong gobyerno maigsoon pagpangalagad gyapon is Ginoo. Oo, pagpangalagad gyapon kini bang mga pangkitabo sa tong palibot nga payong-payusab ang mga kaigsunan nato no nga nagsigilag rally, sigilang og reklamo tungod na lagi sa panggobyerno. Pero patod pa ni Apostol Pablo ang gobyerno ministro sa Dios. Kaduha kini gibalik-balik mao nga kung mubarog ang prinsipyo sa kamatuoran ug pagkamatarong ang Dios magpanalangin niini nga maganti no sa mga tawo nga misunod sa iyahang ministro. Si Jesus mitinaw nga ang butang uban sa pagrespeto sa obligasyon sa tao ngadto sa katungdanan sa pagbuhis. Siya mingon siya, ihatag kang Sisar ang butang nga iya ni Sisar o sa Dios ang mabutang nga iya sa Dios. Okay, no? So, naay mga pagrespeto nga angay nato ihatag sa panggobyerno, no? Angay nato nga itugyan ngadto sa panggobyerno. Tataw kaya na siya, no? Nga dunay mga panginahanglanon nga ato gihatag sa panggobyerno kung gikinahanglan. Niini nga pagasulti si Kristo nagsangon og responsibilidad sa katawhan nga nagmatinud-anon sa pagbuhat sa katungdanan nila ngadto sa gobyerno nga walay paglangan ug sa samang paagi iyang gilimitahan ang otoridad sa kagamhanan. Busa kung adunay otoridad nga musupak sa tinuod nga Dios ug sa iyang gihatag nga kamanduan o mumando sa pagsimba sa laing Dios gawas sa matuod nga Dios, ang tao kinahanglan dili mosunod. Tungod kay kinahanglan nga mosunod ta sa Dios kaysa tao. Sa ato pa kung supak na ang ilang kamanduan sa imong konsensya sa imong pagsunod sa Dios, di na sad maayo. Pero imo gina siyang tun-an, no? Kung ang panggobyerno dili ba sad makalapas sa Ginoo. Pero kung maayo, di gid mahimo nga mag rebuilde, no? Ang balang kasulatan nagsulti kanato nga ang kaluhiang mga adlaw ang Antikristo mutungha nga may otoridad labaw sa katawhan sa kalibutan. Kini magmando kanila sa pagsimba kaniya inay sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. O sa ato pa kung ang Antikristo mo'y mo hari o mo'y mo lingkod sa kahom, dati sad pwede nga musunod ta niya. Moingon kini nga kinsa kadto magampo sa Dios giisip nga nagbatok sa kamanduan sa Antikristo, kinsa batok sa Dios ug siya pamtangan og mapait nga kamatayon. Apan mas maayo sa tawo nga moantos sa hamubo nga panahon kaysa malaglag sa hingpit. Tinuod maigsoon, no? Depende na lagi no? Ato sab nga espirituhano katungdanan na pagampo alang sa pagpili sa atong gobyerno ug sa konstitusyon niini, alang sa pag-ilas katungod niini, kay ang mga namunuan sa gobyerno dili makahimo sa pagkamatarong gawas sa grasya sa Dios. Sa atong paigsoon, kinahanglan nga atong iampo dahil atong panggobyerno gihapon, no? Suportahan nato. Pagampo ta igsoon, Ginoong Hesus nagmasinugtanon ikaw sa Amahan kaysa katawhan, busa gilansang ikaw sa krus. Tabangi kami sa pagampo alang sa kayuhan sa among gobyerno, hatagi kami sa kadasig ug kusog sa pagsupak kanila nga mupwersa kanamo sa pagbiya sa among pagtuo pagbuhat sa dautan. Amen. Dunay pangutana, unsa ang mga limitasyon sa otoridad sa matag kagamhanan ug ngano nga kinahanglan tang tanan bag masinugtanon sa Dios kaysa tao. Salamat igsoon sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.